Batanong managuyab na dakpan sa kapulisan atol sa checkpoint kagabi. Dakuan sila og moabot sa 2 kilo nga pinaugang taon sa marijuana. Anang report ni Nico Serino. Nagtingkagol sa Opao Police Station sa Mandaue, kining batanong lalaki ug babay nga naaresto kaganihang kadlawon sa usa ka checkpoint sa may barangay Cambaro. Sakay sila sa usa ka taxi apan giingong kalit nga nanaog ug milihay maong gigukod sa mga pulis. Pagrikisa, nakuhaan sila og 1.75 kilos sa dahon sa marijuana. Gibana-bana nga mobalor kini og moabot 40,000 pesos. Giangkon sa dinakpan nga lalaki nga 17 anyos ang pangidaron nga dala niya ang marijuana. Apan alang lang kuno sa iyang konsumo kay tambal kini sa iyang insomnia. Basta ka nang relax na kay kagid. Di sa ka makahuna-huna og buhat og dautan kung ginana ka. Kanang imong kuan bitaw kay kanang relax ra kanya, educated gyud kag mindset. Mo na purpose na niya pero ambuti nganong gilegal na nako kasabot. Matud pa gibilin ra niya ang stock sa marijuana, bayran siya niini kun dunay mukuha. Miangkon siya nga nagmahay sa hitabo. Di ko ganahan marat sa prisuhan eh. Ganahan malata dito. Ganahan ko nindot akong future. Kamgo naman ko. Ganahan ko mag-psychologist lagi. Ang babaeng dinakpan nga si Shaira May Blanco, maupay pag 18 anyos niining si Manaha, wala muluwat og pamahayag kanamo. Sa investigasyon sa kapulisan, giingong ibaligya sa batanon ang marijuana. Nasurpresa sila sa kadako sa volume niini. Dito ka makatuon na makadaan sila ng mga item gumigan kay estudyante man. And there is a statement na sa kalisod na nagahimo siya. Kalapasan sa Dangerous Drugs Act ang isang at nga kaso batok sa mga dinakpan. Na mga umpara dito, siya gid mismo sa base yung statement pag interview na mo. Dito sa Lapu-Lapu, sir? Sa may Lapu-Lapu. Ito na siya verify sa kung sa ganun siya dito sa Lapu-Lapu, kung sa dito application sa dito, na-appeal ba na dito sa watchlist. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.